We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsar. Nga maghatod sa labing dako mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Usa ka construction worker patay samtang laing kauban nini ang nadangat sa tambalanan human mi cave-in o nahulpa ang usa ka bahin sa construction site dinhi sa Dakbayan sa Cebu. Gumikan sa mga hitabo, gipahunong una sa taga-Office of Building Officials ang pagpatrabaho sa gitukod nga building. Giingon nga adunay sipyat ang developer sa gitukod nilang condominium building. Ang detalye sa report ni Luan Mayrondina. Sa video nga kuha sa Taga City Disaster Risk Reduction and Management Office, makita ang pagkuha sa patayng lawa sa 24 anyos nga si Romeo Waniwan. Si Waniwan ang gikatahong nailawman dihang kalit nga may cave-in o nahulpa ang usa ka bahin sa construction site, samtang nagpahimutang sa mga steel bars sila si Waniwan ug kaubanan. Samtang nagpaalim karon sa tambalanan ang iyang kauban nga si Abel Bautista, 41 anyos. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa nalambiget nga construction company. Apan wa kami tuguting makasulod sa construction site. Gisuwayan usab namo ang bunk house sa mga trabahante, lakip na ang boarding house sa mga biktima, apan nagdumili pagluwat og pamahayag ang mga kaubang trabahante. Ini si Romeo Wanihan, mga gini natabunan may sa ilaw ma'am. Namago ng steel bar, nabawag ng steel bar. Dito na siya magliso na siya kuha siguro. Manay kuha. Misaad hinuon ang developer sa naasoing condominium nga muluwat unya sila og pamahayag. Subay sa hitabo, gipahunong sa Office of the Building Official kon OBO ang pagtrabaho sa gitukod nga building human makita nila ang pipila ka mga kalapasan. Matod sa Office of the Building Official, adunay nakitang mga kalapasan sa gitukod nga condominium sa Banilad ning Dakbayan sa Cebu. Suma ni Architect Florante Catalan ang pangu sa OBO sa Dakbayan sa Cebu nga lakip sa sipyat ang walay safety net nga delikado kaayo sa mga tao nga nagtrabaho. Apil sa gipahunong ang trabaho sa hapit na mahuman nga building tungod kay nakita nga adunay peligro sa kural sa dapit. Magkapadayon lang ang trabaho kung makurhian na ang mga kalapasan aron malikayan usab ang laing aksidente. Mag-submit sa silang incident report sa ato kung sino nahitabo dito and the other supporting documents. Ikaduha sa mitigation and rectification works. Methodology unsaon nila pagtrabaho tong area nga ni collapse. Katurang tinapok nga yuta nga ni humok then nay nagtrabaho mo to natabunan ang duha. Uban ni Cleofer Lumayag ug Philip Patricio, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak. Traffic advisory mga kapuso, kadalanan sa Barangay Luok, Mandaue City, di na pwedeng magian og himuong shortcut paingon sa Lapu-Lapu City matag peak hours. May mga oras nga ipatuman ang dugay na napasar nga barangay ordinance. Ang report ni Nico Serino.
sa mga kadalanan sa Looc, Mandaue City nakaplastada na kining mga signages pahibaw sa mga motorista. Abiso kini sa mga oras matag 4 PM hangtod sa 7 PM kundiin dili mamahimong kaagian ang maong mga kalsada sa mga paingon sa direksyon sa First Bridge sa Lapu-Lapu. Inay sa naandan nga highway sa DM Cortez o AC Cortez, may mga motorista nga sa Looc mag-agi aron mas daling maabot. Alang sa uban ng mga motorista labi na kininggikan sa Cebu City ug Mandaue paingon sa Lapu-Lapu City, kini makalsada sa Barangay Looc ang nahimo na nilang daw shortcutanan aron mas dali maabot sa unang taytayan. Pansugod karon, iimplementar na kini nga gikan 4 to 7 PM idili ang mga muagi paingon sa Lapu-Lapu City. Matod sa kapitan sa barangay, di man sabgyud kuno nga dili na sila magpaagi sa Barangay Looc apan may mga oras lang nga idili kini. Nabantayan nila, grabe na kuno ang traffic ug apektado na sab ang ilang mga residente sa dapit. Kinita ang panginabuhi sa tricycle driver nga wala reklamo jud. Nga mo na ginang lisod na nung kayo, mis maglakaw ang mga tao, amulakaw na lang kuyaman po sila kay tungod sa dagkung mga sakyanan o kanang kining mga container van, unsal lang mga dagkong sakyanan niya sa motpas dili gud sila taga Looc. Pebrero pa ning tuiga napasar ang barangay ordinance kabahin sa maong kamanduan apan karon ra kini sugdan sa pagpatuman. Nang hinaot ang opisyal sa pagsabot sa mga motorista labi na kay pipila ka oras raman sab kini sulod sa usa ka adlaw. Kung malapas na ng orasa, pwede sila kaagi. Ang ato lang ang peak hour, ang ka-traffic kay gamay ra king daan sa Looc. Nya dagko ang mga sakyanan. Mora ginay ako dili wa ko mag-ingon nga dili pagian during peak hour gyud. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Hayan karong simanaha makasugod na ang pagpamakuna ang Lapu-Lapu City gamit ang Pfizer vaccine. Si Luan meron din na sa report. Personal nga may bisita sa Lapu-Lapu City Health Office sila si Vivencio Bartolini, 68 anyos, ug Butch Ruiz, 59 anyos. Kini aron magpa-register alang sa Pfizer vaccination. Salamat po kung gatindi ko niya. Pumunta na kung gusto ka Pfizer, mayo po kay Pfizer. Anong Pfizer imong preference? Kay efikasya ng Pfizer. Si Butch, kinsa may gihambin kaniadto nga heart enlargement ug mamahimong senior citizen na usab sunod buwan, nanigurong mabakunahan gayud. Ilabi na kay may Pfizer allocation ang Lapu-Lapu City. I prefer nga Pfizer. Tungod man sa akong anak nga medtech, so gisultian ko niya nga either of the two, AstraZeneca or Pfizer. Karong adlaw, gikatakdang isumiter na sa City Health Office ngadto sa DOH-7 ang kapin sa usa ka gatos ka mga senior citizens ug mga individual nga with comorbidities nga mipiling Pfizer vaccine ang ibakuna kanila. Gitataw hinuon ni Dr. Agnes Cecil Realiza nga first batch pa lang kini. May gahinman nga 1,170 doses sa Pfizer vaccine ang Lapu-Lapu City nga anaa karon sa ultra-low freezer sa Chongwa Hospital sa Cebu City nga mausab ang vaccination site. Karong adlaw, nagsugod na usab ang paghatag og second dose sa mga senior citizens nga nadapatan sa Sinovac sa milabahing buwan. Samtang nagpadayon gihapon ang paghatag sa first dose sa AstraZeneca sa ubang mga senior citizens ug with comorbidities. Hayan ug mga adlaw magtigom ang Vaccination Board alang sa ipahigayong master listing gitinguha sa City Health nga makasugod na og pagpamakuna sa general population sunod buwan. By June nga kana bitong master listed na gyud, hopefully nga ma-master listed na mong 18 years old up kay ang among vaccines will depend on our master listing. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa Dumaguete City sa Negros Oriental, nagpositibo sa COVID-19 si Mayor Felipe Antonio Remolio. Sa official statement nga gipagawa sa Dumaguete City sa ilang social media page, ilang gipahibaw nga nag-swab si Mayor Remolio isip rekisito sa ilang pagtambong sa Regional Peace and Order Council meeting nga tambungan ni Presidente Rodrigo Duterte karong hapon. Ang taga-Provincial Health Office na ang nagpahibaw sa mayor nga nagpositibo siya sa swab test apan usa ka asymptomatic. Gisugda na usab ang pagpahigaw
gipahigayon sa contact tracing sa mga tawo nga nahimamat sa mayor. Samtang giawhag sa Philippine College of Physician Negros Oriental Chapter nga ipaubos pagbalik ang lalawigan sa enhanced community quarantine subay sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Sa pagkakaroon ang DOH Region 7 maoy adunay labing daghang kaso sa COVID-19 sa rehiyon. Tungod niini, nagkuwang karon ang mga COVID wards o hospital beds sa lalawigan sa Negros Oriental. We are very much frustrated sa panghitabo karon because people, the community, are not cooperating. And so we can understand the frustration of our health frontliners because they have been in the forefront ever since. It's been more than a year, and yet you see that the cases are increasing mainly, I think, because people have become lax. Gisosi sa Talisay City Health Office og sa City Disaster ang pipinakamang dapit nga gisugyot nga mahimong nga vaccination na site sa Dakbayan sa Talisay. Adunay live report si Fim Marie Dumabok ka Fem. Yes, Bob, unang duha ka mga mall nga nahimutang diya sa Barangay San Roque ug Bulacau ang gisusi sa taga Talisay City Health Office ug Talisay City Disaster Risk Management Office ganihang udto. Gisusi ang duha kagilantawan nga mahimong vaccination site sa taga City Health Office kun nahasubay ba sa mga rekisitos nga gilatid sa Interagency Task Force ug sa DOH. Sama na lang nga dali kining ma-monitor, maka-accommodate ug accessible sa daghang mga magpabakuna, ilabi na mga senior citizen ug person with comorbidities. Ang area niya, ang usasan, ang ventilation niya, kay we will be accommodating a lot of people. So we need niya, it should be open kung mahimo. Gipaspasan sa City Health ang pagpangita og dugang vaccination site. Humanimando si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga sugod Hunyo 1, maduga nga na ang vaccination site. Kasamtang naa diya sa Lagtang Gym ang vaccination center sa Dakbayan sa Talisay. Kay magdugang og vaccination site, hinungdan dugang napulo usab ka mga nurses ang ilang i-hire. Starting today, we will be getting out a advisory to all that will be hiring 10 nurses. 10 additional nurses contractual lang from June up until December, working from Monday to Friday, 8 to 5 p.m. and hopefully na makadawat og around 28,000 na sweldo. Sa labing uwahing ihap, Mayo 21, nakatunga na sa mga health worker nga naa sa master list ang nabakunahan. Kapin sa 30% na usab sa dulan 5,000 ka mga senior citizen nga naa sa master list ang nabakunahan. Og 90% sa 740 ka mga with comorbidities ang nabakunahan sa Dakbayan sa Talisay. Samtang 716 na kanila ang nakakumpleto na o nakadawat na sa 2 ka doses sa bakuna. Bob, gawa sa duha ka mga vaccination site nga gilantawang buksan sa Talisay City Government, nakigalayn usab ang Project Balik Buhay sa City Government. Alang usab sa pagbukas sa mas dako pa nga vaccination area diha sa Dakbayan nga buksan usab karong Hunyo aron mas mapaspasan pa ang pagpamakuna. Inong gipasalig sa ATF nga unlimited vaccine ang ihatag magdepende sa ma-generate nga master list sa Dakbayan. Bob. Salamat, Fim Marie Dumabok sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Humbang baboy, sus lami araw ni. Ang gituhuan nga mo hinungdan sa tabong food poisoning sa mga tao nga mitambong sa Pentecost Sunday gahapong adlaw din sa Dakbayan sa Sugbo. Hinong gipaabot pa ang resulta sa examination nga gipahigayon sa taga Department of Health. Ano ang report? Sa tahong nga gipagawa sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office, 16 ka mga tao ang nalandig sa tambalanan human, makasinati og pagsakit sa tiyan ug pagsuka nga gituhang nahilo sa pagkaon. Samtang sa gipagawas nga press statement sa Commission on the Leyte, 37 ang gidala sa duha ka pribadong tambalanan. Nakagawas ni hinungon sa mga tambalan ng mga tao nga naglakip sa mga performer. Pag abot na mo dito, kasagaran good, katong na-manage nila ba, nagsuka-suka sila. So wala lang sila magpa-intake but
na recorded gyud sa atong crew together with Aerop og Red Cross og sa atong EMS is 26. 16 ang nada sa perpetual og I think naiduha sa Veles. Sa opisyal nga pamahayag sa Commission on the Leyte, hugot nga gimonitor ang kahimtang sa mga participants human na kauli na sa tagsa-tagsa nila ka mga dapit. Una nagpadayag sa Pangulo sa CDRRMO, Ramil Ayuman, nga posibleng ang nakaon nga humba ang nakaingon sa food poison nga mausay gituhuan sa organizer sa kalihukan. Magpaabot pa sila sa resulta sa eksaminasyon sa DOH sa sample sa pagkaon. Naami humba nga gisuot sa plastic may gi-turnover na mo gabi sa reso sa DOH good Department of Health para ma-check nila. Kay kasagaran unison mig sila ningon nga ang humba nga dito gisuot sa plastic mao gyud nakapalain silang lawas. Ang gastos tambalanan giabagan sa charismatic community sa pag-abag usab sa Arsobispo sa Sugbo, Jose Palma. Sa iyang pamahayag ipasabot ni Febarino, ang chairman sa Commission on the Leyte, nga ang kalihukan nga charismatic jubilee kabahin sa ika-500 katuig nga Kristyanismo sa nasod ug adunay pagtugot sa Interagency Task Force ug sa Emergency Operations Center ug sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, subling gipailaom sa total lockdown ang lungsod sa Seattle tungod sa padayang pagsaka sa COVID-19. Nagsugod ang tulo ka adlaw nga total lockdown gahapon adlaw, Mayo 23 ug bulungtad hangtod og mga adlaw Mayo 25. Martes gitumo ang total lockdown aron mapahigayon ang halapad nga contact tracing ug mass testing. Tungod dinhi sirado usab ang mga panimay, mga bahay patigayon ug mga merkado publiko, mga resort ug restaurant. Hinoon bukas ang mga botika ug mga gas station. Sa Executive Order number 6 gipasabot ni Mayor si Zani Fritz Diaz nga kinahanglang mopaubol sa total lockdown ang lungsod aron way mga tao nga makagawas o mapalapdan ang contact tracing. Aduna nay 40 ka active cases ang lungsod sa Seattle. 151 na usab ang total recoveries, 200 ka mga kaso sa COVID-19, 5 kanila ang nakalas. Karong adlaw na ang katapusang adlaw sa distribution sa mid-year bonus sa mga senior citizens ug persons with disability kun PWD sa Lapu-Lapu City Government. Tag 4,000 pesos ang madawat sa matag senior citizen, samtang 3,000 pesos usab sa matag PWD. Ang Lapu-Lapu City adunay 29,708 ka mga senior citizens nga narehistro, samtang adunay 11,228 usab ka mga PWD. Sa mga wala pa makaklaim, mamahimong diretso na sa City Treasurer's Office. Katong dili gid makaari maka-claim, allow ra ang authorization, pero dadon gid ang ilahang ID sa senior nga original o ID sa mo claim o original pud nga authorization letter. Unya katuging dili gid madag wa gyud ma-authorizean mo nang doon ihatod lang gid sa ilahang. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Laing presuhan sa Dakwen Salisay ang pagatukuron, kasamtang ang presuhan naghuot na sa mga piniriso. Ang report ni Femari Dumabog. Kapin lang unta sa 20 ang mamahimong itanggong sa custodial facility sa Dakbayan sa Talisay. Nahimutang kini diha sa may compound sa Talisay City Hall. Apan, giangkon sa Talisay City Police nga kasamtangang anaa sa 127 ang mga piniriso. Hinungdan nga mihangyo ang Talisay City Police Station sa Dakbayan nga mutukod o dako nga detention facility. Atong anti-drug operation so may undang unya nasay gay mga madakpan og tigbakay no. So napay mga wanted person, so more or less puno ang atong jail. Na plano diri sa ato ang station niya ibalding diri doon sa atong station. Talk to with General Pilari, Lieutenant Colonel Pilari. Karong weekend lang, 12 ang nadugang sa mga piniriso. Napulo kanila na sikop tungod sa tigbakay sa barangay San Isidro ug Dumlog.
Duha usab ang nasikop sa anti-drug operation sa San Rafael, Barangay Tangki. Nakiglambigit ng kapulisan sa mga barangay opisyal aron kaminusan ang masikop tungod sa tigbakay. Oba ni June Sulon. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Mga tricycle driver sa Mandaue City tagduha na ang kargang pasahero. Kini human na aprubahan ni atong miaging semana. Apan ubang drivers miangkong apektado ilang panginabuhian kay usahay tag-usa ra man jud kuno gihapon ang makarga nila. Si Nico Sereno sa report. Dinhi sa terminal sa mga tricycle sa Barangay Looc, Mandaue City, mabantayan nga silang tanan nakabutang na og additional barrier. May plastic na nga nag-uwang sa driver o sa iyang pasahero nga moangkas sa luyo. Ang kamanduan, usa sa kondisyon sa pagtugot na sa City Hall nga tagduha ka pasahero ang ikarga nila gikan sa naandan nga tagsa. Gikan sa tag 25 nga plete sa tagsang pasahero, karon tag 20 na ang pamiliti. Gihangop sa mga driver ang dugang kita alang kanila. Alang sab sa mga pasahero nga magkuyog pagpanglakaw kaysa una kuno magtagsag yun noon sila og tricycle. Bita nang makakarga nagduwas kontra sa usa. Ha? Ato usa? Kansi? Oh, kansi to. Mas mayo ni us-us noon di. Pasahirong sakay. Atong kani adto ba? Maglakaw ron eh. Una? Karon sakay na malagi ka. Oh, 20 naman. Nalipay man sa kahigayunan nga mapun-an ang kita, may ubang driver sab nga may sagol kabalaka, labi na kuno kay usahay tag-usa ra gyud ang ilang makarga nga pasahero. Minting duha. Maglabi man gid ang usa. Oh, minta tato amo ngiyo sa dunta og usa by 5 og duha tag 20. Oh, mao kita na mo ang kuan. Sagaran ang plite tag 20 ang plite. Sa tibok Mandaue City base sa datos sa Committee on Transportation, dunay 1,205 ka mga tricycle nga naisyuhan og special permit to operate. Sila ang mga gitugtang makapamasahero sa mga kadalanan sa syudad. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Ka mga munika nga gamiton sa Sagala sa Santa Cruzan gibida sa usa ka exhibit sa dakbayan sa Cebu subay sa pagsaulog sa Flores de Mayo. Sayron ta ang mabulukong istorya ni ini, pinaagi ni ining report. Reyna Elena, Reyna Imperatriz, ug mga biblical characters nga babae ug ang imahen sa mahal nga Birhen Maria ang apil sa makita nga bida sa Sagala. Ana usab ang mga anghel nga nagbitbit sa pulong Ave Maria. Sila ang mga monyeka nga gibistihan og Filipiniana alang sa Sagala sa Santa Cruzan nining buwan sa Mayo. Kote og detalyado ang bisti nga ginama sa ritaso sa mga ukay-ukay nga gipangbutangan og crystals aron mas munindot nga daw realistic tan-aon. Mugna kini sa 57 anyos nga si Glenn Mayol, usa ka accountant nga usa ka tuig na niya kini gipangandaman sukad nagsugod ang pandemya. Sa okay-okay kanang mga blouses sa okay-okay, and then ako ra po nagkalingaw og panahiani na mga in a span of 1 year. Dako og natabang nga dili ma-stress ang pagkabisi ni Mayol sa iyang mga obrang Sagala nga monyeka. Labaw sa tanan, naghatag usab kini og inspirasyon ilabi na sa mga bata nga wa na makatambong sa mga kalihukan sa Flores de Mayo sukad na hitabo ang pandemic. Mo ni sila akong pangtanggal stress when I'm stressed with work usually kanang mo ni magkalingaw ko og kanang ukit-ukit og mga sinina. Samtang nagtingwa si Mayol nga mapakita kini sa mas halapad ginapit ug kung adunay interesado nga mo-sponsor diin ang tanang kita ihatag ngadto sa simbahan o sa sektor nga nagkinahanglan. Nahaom ang 50 ka monyekang Sagala sa ika-500 ka tuig nga paghangop sa Kristyanismo sa nasod. This is my way of sharing my talent and showing other people nga kanang although maybe tanaw na to nga lisod pero kaya ra gyud kung gusto nato. So, ang iyang gibuhat has a cause also to help the church also in time of the pandemic. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa 11 kalambuan sa COVID-19, natala sa DOH-7 ang 3,441 total COVID cases, kagahapong adlaw 138 niini mga bag-ong kaso. Sa Cebu City, 465 ang active cases, 30 ang bag-ong mga kaso. Samtang 161 sab ang active cases sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, siyam niini ang bag-ong kaso. 184 sab ang active cases sa Mandaue City, 8 ang bag-o. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, ang Bohol, dunay 1,038 ka mga active cases, 29 niini ang bag-ong mga kaso. Samtang 491 ang active cases sa Cebu, 13 niini bag-ong kaso. Sa Negros Oriental, misaka ngadto sa 1,091 ang mga active cases, 47 niini bag-ong kaso. 11 ang active cases sa Siquijor, 2 niini bag-ong kaso. Sa Eastern Visayas, miabot sa 754 ang active cases, 47 niini ang bag-ong kaso. Karong adlaw, miabot na sa 1,115,806 ang total recovery sa COVID-19 sa nasod. 48,917 usab ang mga active cases, samtang 4,973 ang natalang mga bag-ong kaso. Samtang miabot na sa 167,182,325 ang mga kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan, miabot na sab sa 3,463,982 ang mga nakalas. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Nangayo og panawang kining 20 ka pamilya sa City Hall tungod sa plano sa pribadong tag-iya sa luna nga ipakural na ang dapit. Giangkon ni Maricar Giligan nga sa squatter sila sa Barangay Mohon apan hangyo kanila nga hatagan sila og kabalhinan sagad kanila kapina sa 20 ka tuig nga nagpuyo sa mga dapit. Mipasalig kanila si Talisay City Legal Officer Giovanni Sososco og Local Housing Board nga mutabang kanila. Aron malikayan ang subli na usab unya pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, ang Crisis Management Team subling mipahinumdom sa publiko sa mga health protocols. Niadto sa Sabado, ang mga beach resorts na usab sa Olango Island ang gibisita sa Crisis Management Team o gipahinumduman ang mga beach goers sa mga angayang likayan aron dili matakbuyan sa COVID-19. Nabantayan ang pagdagsa na sa mga beach goers sa Olango Island human gingusgan sa lokal nga gamhanan ang balik turismo. Gahapon adlaw may siyam ka mga bag-ong na dugang sa kaso sa COVID-19 sa Lapu-Lapu City ug 142 na lang ang active cases sa Dakbayan. Mas gihingusgan sa kapulisan sa Konsolasyon ang ilang rekurida ug paglibot sa kabarangayan. Karong panahona di gayud kuno gihapon angay nga mukumpiyansa ang mga residente. Mao nga subsob ang ilang gihimong paglibot sa mga pampublikong lugar aron pahinumduman ang mga tawo sa mga health protocols. Awhag nila sa mga tawo mutuman aron dili mudaghan pa ang mga kaso sa COVID-19. Kini atong latest weather update, Monday, May 24, 2021. Ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang padayon nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro padayon makasinati ng fair weather na panahon, init panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan, gawas ini natin mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, mayong adlaw. Sobli na usab nga gipamatudan sa GMA Regional TV kung unsa ka importante ang lokal nga mga balita. Sa labing wahing gadingan 2021, the 15th UPLB Iskot Iskas Multimedia Awards. Giila ang mga balita nga gihatod sa labing tinahod o respetado nga mga news teams sa GMA Regional TV. Ania ang report. Ang pinili ng mga Iskot Iska bilang most development-oriented feature story ay ang Balitang Bisdak, GMA Regional TV.
Ang balita nga nahipos ni GMA Regional TV Balitang Bisdak correspondent Luan Merundina ug ang iyang video journalist nga si Godfrey Relien ang mitatak sa mga hurado. Kabahin kini sa usa ka doktor nga nagpositibo sa COVID-19 ug naglisod sa pagpangita ug hospital bed. Sa dihang naayo, inay talikdan ang katungdanan, nagpadayon ang doktor sa pag-alagad sangan sa serbisyo publiko. Ang balita ni Rondina ang midaog sa Most Development-Oriented Feature Story. Laing midaog isip Most Development Investigative Story ang balita sa GMA Regional TV Balitang Amianan. Saksi ang Senior Desk Manager o Balitang Amianan Anchor CJ Turida uban ni Senior Video Journalist Wilson C. sa nahitabo sa ilang mega flood sa Cagayan o sa kasikbit niini nga mga lalawigan sa miaging tuig. Nasaksihan sa Balitang Amianan team ang dugang pag-antos tungod sa pandemya o sa katalagman. Ang halapad nga pagbaha mao'y naghatod sa paglusad ug investigasyon sa nagduma sa dam. Ang entries sa Balitang Bisdak ug Balitang Amianan mipildi sa ubang entries nga gisumiter lukop nasod. Tungod sa kadaugan sa GMA Regional TV, gipalanog ni First Vice President and Head sa Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso, ang tibuok kasing-kasing niyang pasalamat sa University of the Philippines Los Baños o sa UP Community. On behalf of the men and women of your GMA Regional TV, ako po si Oliver Victor Amoroso. Nagpapasalamat po kami sa Universidad ng Pilipinas Los Baños, UP Community Broadcaster Society sa muling pagkilala nyo sa inyong GMA Regional TV sa 15th Gandingan Awards. Maraming salamat po. Kini ang GMA Regional TV Live. Sa pikas bahin, ang GMA Regional TV Live sa Central ug Eastern Visayas usa sa nominees sa Most Development-Oriented Talk Discussion Program. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawa sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.